Okay, so kani bagong lang na harvest ang sibuyas. Katong before harvest ani green kay ni tanan. Tubo na ang gunahon. So nanay competition sa fertilizer kani. So imo ang ibot iwid. Kay mo maning kuan. Weeding. Kay mo man ang naki-share sa abono. Ito mo nang kinahanglan sa na sinimong hawanan. Tanay pino kayo na po'y baga na gunahon. Okay. Kanang all the grains ang galon. Oh. If it's not sibuyas, wala lay labot diha. Okay. So daghan kayong weeds. Tubo man isla kay healthy man sa na may fertilizer. So muna ang kanon sa farming. So muna ang okay. So temporary ra na gagmay gatanom sila og gahawan nya kusugeng hangin dire. So kana tanan greens. If kung dili na sibuyas hawanan na siya. Okay. Muna